Ang personal ministries nagtinguha nga mapadasig nga matag membro sa simbahan nga mahimong usa ka maigugmaong saksi alang kang Hesus. Sama sa pamagi ni Kristo sa paghimo og mga disipulo, pinagi sa personal nga pagserbisyo ug patiguban, mao gyapon kini ang pundasyon sa buluhaton sa iglesia karon. Matag membro aktibong nag-apil sa paghimo og mga disipulo, pinagi sa ilang kaugalingong pagpangabudlay. Karong adlaw among ipresenta ang nagkadaiyang kalihukan sa matag iglesia ug sa ilang mga miyembro, mga ministeryo nga nagpakita sa ilang dedikasyon ug gugmas pagdaog og mga kalag-alang kang Kristo.
Gitawag kita sa personal ministries nga mahimong kahayag alang kang Hesus. Ang matag miyembro adunay papel sa paghimo og mga disipulo. Sama kang Kristo pinagi sa personal nga pag-alagad, kita mahimong instrumento sa pagdaog o mga hamiling kalag. Karong adlaw alas 12:30 sa hapon, among imbitar ang matag usa nga moapil kadamo sa pagkalagad. Atong gamiton kining higayuna aron ipaambit ang mayong balita pinagi sa paghatag og panagtag sa trucks. Dili nato pasagdan kini nga oportunidad kita ang kamot og tiil ni Kristo. Manlakaw kita og magpahayag para kaniya.